Nadunggan na ba ninyo ang mga magwawali nga mag-ingon? Gibuhat na ni Kristo ang tanan alang kanato, busa wala na tay angay pang pagabuhaton pa. Mga higala, aniya ako karon aron sultihan kamo nga nailad kamo sa pagtuon ni ini nga bakak nga pagtulunan. Nining episode atong tun-an ang 5 ka mga rason ngano nga ang doktrina nga igo na si Kristo wala na hisubay sa Biblia. Nakakita o nakasakay na ba mo og eroplano? Asa kaha sa duha ni ini nga mga pako ang labing importante, ang wala ba o ang tuo? Dili malalis mga higala, ang duha ka mga pako importante gayud. Bisag paluparon pa kini sa pinaka-eksperyensyado nga piloto sa tibuok kalibutan, kung usa lang ang pako niini, dili gayud kini makahimo sa paglupad. Madisgrasya pa hinuon kini. Sa milibay nato nga mga episode atong natun-an ang kamatuuran mahitungod sa tutulo ka mga popular nga doktrina nga ginatuuhan sa mga Kristiyano karon. Ang doktrina mahitungod sa pagtuo batok sa mga buhat, ang doktrina mahitungod sa grasya batok sa balaod, o ang doktrina mahitungod sa gugma batok sa pagtuman. Atong nasusi sumala sa sakto nga bibliganhon nga pagtuon o pagsabot nga dili di ay batok ang usa ngadto sa usa, kundili gikinahanglan di ay ang magtag-usa kanila aron makabot nato ang kaluwasan. Nining taknaa ato na usab-sabton ang kamutuuran mahitungod sa doktrina nga si Kristo igo na. Sumala niining doktrina ang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo igo na o wala na tayo angay pang pagabuhaton pa, kay iya naman gibuhat ang tanan alang kanato. Apan maubagayod kini ang gitudlos Biblia. Usa ta mo adto sa detalye, buot nako klaruhon nga kami nahigugma kang Kristo ug wala namo gipakawalay bili ang iyang kinabuhi, kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw. Nasayod kami nga kung wala ang sakripisyo ni Kristo, walay pulos ang atong mga pagpaningkamot ug wala kita dinhi karon. Among nasabtan nga si Kristo lamang ang tigpataliwala o manlalaban sa taliwala sa Dios ug sa mga tao. Among ginatuuhan nga siya ang matuod nga dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Among ginatudlo nga sa walay bisan kinsang ngalan nga ang tao makadangat sa kaluwasan kun dili sa ngalan lamang ni Yeshua nga manluluwas. Busa, aniya ang 5 ka mga rason nganong sayop ang pagtulunan nga si Kristo lamang igo na. Una, ang kaluwasan usa ka gasa apan aduna kini mga kondisyon. Sa mga taga Filipos kapitulo 2 bersikulo 12 hangtod sa 13 atong mabasa, busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo nagmasinugtanon sa kanunay, dili kay sa akong atubangan lamang, kundili labi pagayud sa panahon nga wala ako kaninyo, singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan, uban ang kahadlok o pagkurog. Kaya ang Dios mao ang nagabuhat diha kaninyo sa pagbuot o sa pagbuhat usab alang sa iyang maayong kahimutan. Singkamutan ninyo, sumala ni Pablo. Sa ato pa, aduna tay bahin nga pagabuhaton. Usab gisulti niya nga ang Dios ang nagabuhat diha kaninyo. Ang Biblia wala nagsulti nga ang Dios ang nagbuhat alang kaninyo. Adunay bahin ang Dios sa atong kaluwasan ug kita usab adunay parte nga angay pagabuhaton inubanan sa kahadlok ug pagkurog. Busa kinahanglan sinsiro kita sa pagkabot sa kaluwasan. Ngano? Sa mga sulat sa Hebrehanon nagingon, kay ang atong Dios usa ka kalayo nga nagautot. Usab sa laing sulat sa Hebrehanon nagingon, butang nga makalilisang ang pagkahulog ngadto sa mga kamot sa Dios nga buhi. Ang Dios na puno sa grasya, gugma ug kaluoy, apan dili nato abusuhon ang iyang pagkamaayo. Sumala ni Apostol Pablo, apan gibuntog ko ang akong lawas o gibutang ko kini sa pagkaulipon kay tingali sa human ako makamantala sa uban, ako sa akong kaugalingon igasalikway.
Dili buti pasabot nga gipalit nato ang atong kaluwasan pinaagi sa atong mga buhat. Dili mahimong mapalit ang kaluwasan. Usa lamang ang atong napalit ug kana mao ang kamatayon ingon nga silot sa atong mga sala. Ang kaluwasan usa ka libre nga gasa. Apan kung buot nimo mudawat niini adunay mga kondisyon nga angay natong pagatumanon. Ikaduha, gikinahanglan ang atong kakugi aron sa pagsiguro sa atong pagkapinili o pagkatinawag. Ayaw pagpalimbong sa mga mini nga magwawali nga nagatudlo sa doktrina nga once saved, always saved. Ang Biblia wala magtudlo ni ana nga pagtulunan. Sa sulat ni Apostol Pedro, siya nag-ingon, tungod ni ini mga igsuon, hatagi og labi pang kakugi gayud ang pagtino sa pagtawag ug sa pagpili kaninyo. Kay kung pagabuhaton ninyo kining mga butanga, dili gayud kamo mahipangdol. Kay niini nga pagkaagi igahatag kaninyo sa pagkadato gayud ang pagsulod sa gingharian nga walay katapusan sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Yeshua. Ang atong kaluwasan adunay kondisyon. Sumala ni Apostol Pedro, makasulod lamang kita sa gingharian sa Dios kung magkugi kita sa atong pagkatinawag o pagkapinili. Sa ato pa, kung dili kita magkugi, mahimong mahipandul kita o dili kita makadangat sa gingharian. Ikatulo, si Kristo matarong man o buot niya nga mamatarong usab kita. Walay bisan kinsa nga nakadangat sa kahingpitan kundi si Kristo lamang. Anaa kaniya ang pagkahingpit o pagkamatarong. Nasayod usab siya nga samtang aniya pa kita ni ining unudnon nga kinabuhi, dili kita makakabot sa kahingpitan. Apan samtang walay tao nga hingpit dinis kalibutan, posible gayud nga ang usa ka tawo mahimong matarong. Si Apostol Juan nag-ingon, mga anak, ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa ang nagabuhat sa pagkamatarong, matarong man, bisan maingon nga siya, si Kristo, matarong. Atong paningkamutan nga mamahimong hingpit sa iyang atubangan, pinaagi sa pagbuhat sa mga butang matarong. Unsa man di ay ang mga buhat sa pagkamatarong? Ang Biblia ang atong pasultihon. Sa mga sulat sa Salmo kapitulo 119, bersikulo 172, ipaawit sa akong dila ang imong pulong, kay ang tanan mong mga sugo, mga matarong man. Ang pagkamatarong makabot pinaagi sa pagtuman sa mga sugo sa Dios. Pinaagi sa tabang o giya sa iyang balaang espiritu o inubanan sa atong pagtuo o pagigugma ngadto kaniya, buot sa Dios nga tumanon nato ang iyang mga kasuguan aron mahimo kitang matarong sa iyang atubangan. Ikaupat, dili maluwas ang mga dili matarong. Mga higala, dili sakto ang tudlo sa mga magwawali nga igo na nga dawaton lamang nato si Kristo sa atong kinabuhi o kita luwas na. Sukwahi kini sa tudlo sa Biblia. Si Apostol Pablo nagsulti, kung wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Dili kamo magpalimbong, bisan ng mga makighilawason, bisan ng mga magsisimba sa Diyos, bisan ng mga mananapaw, bisan ang mahilayon, bisan ang mga mapatuyangon sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga mapanamastamason, bisan ang mga malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. O ang uban kaninyo kaniadto sama ni ana, apan gihinluan na kamo, apan gibalaan na kamo, apan gipakamatarong kamo sa ngalan sa Ginoong Yeshua ug diha sa espiritu sa atong Dios. Busa dili garantiya nga sa gidawat na nato si Kristo sa atong kinabuhi ug sa nahugasan na kita sa sala, maluwas na dayon ta. Posible gayud nga mubalik kita sa atong karaan nga dili matarong nga kinaiya. Si Apostol Pedro nag-ingon, kay kung sa tapos sila makabulag sa mga kahilayan sa kalibutan, pinaagi sa kahibalo sa atong Ginoo nga manluluwas nga si Yeshua, didto nagapos sila pag-usab og nadaog.
Ang ilang kaulahian nga kahimtang labi pang dautan kaysa nahauna. Walay biblikanhong basihan ang doktrina nga once saved, always saved. Hinuon makalilisang ang dangatan sa usa ka tawo nga nibalik ngadto sa iyang karaan nga kinabuhi sa pagpakasala. Aniya ang sulti ni Kristo. Kung ang tao dili mo pabilin kanako, igasalibay siya sama sa usa ka sanga og magamala og ilang pagatigumon sila og igasugnod sa kalayo og mga sunog sila. Ikalima, ang atong pagtuo kinahanglan dugangan. Ang pagtuo mo ay sinugdanan sa atong kaluwasan. Kinahanglan kini dugangan aron kini motubo. Unsa man ang angay natong idugang sa atong pagtuo ngadto sa Dios? Ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 7. Oo, og tungod niining maong hinungdan, idugang ninyo ang bug-os nga kakugi, ang inyong pagtuo sangkapa sa hingpit nga batasan, o ang hingpit nga batasan sangkapa sa kahibalo, o ang kahibalo sangkapa sa paggahom sa kaugalingon, o ang paggahom sa kaugalingon sangkapa sa pagpailob, o ang pagpailob sangkapa sa pagkadiyos nun, o ang pagkadiyos nun sangkapa sa pagpuangod nga minagsuon, o ang pagpuangod nga minagsuon sangkapa sa paghigugma. Magsugod sa pagtuo o matapos sa gugma. Atong palambuon ang atong pagtuo ngadto sa Dios pinaagi sa pagdugang ni ining mga butanga. Mga higala, ang bahin ni Yeshua o ang ato usab nga bahin sa kaluwasan sama sa duha ka mga pako sa eroplano. Kinahanglan nimo ang duha ka mga pako aron makalupad ka. Dili luwason ni Kristo ang bisan kinsa nga nagpadayon sa pagsupak sa iyang mga sugo. Dili mahimo nga igo lamang nga mudawat kang Kristo apan wala ta motuman sa iyang mga lagda. Tuguti ako nga mosaysay og usa pa ka analogy o pasumbingay aron masabtan pa nato ang buot ipasabot ni ining mga punto. Usa ka datong amahan ang nagsaad sa paghatag og bag-ong sakyanan ngadto sa iyang anak. Apan paghatagan lang niya kini kung makagraduate siya sa kolehiyo nga top honor. Ang sakyanan o sa kalibre nga regalo o gasa nga iya lamang madawat kung matuman niya ang kondisyon sa iyang amahan. Kung ang anak igulang nga mutuo ni ini nga saad, apan wala siya maningkamot nga makagraduate nga top honor, dili gayud niya madawat ang gisaad nga gasa sa iyang amahan. Bisan pa siya mohilak, dili gayud niya madawat ang libre nga gasa kay wala man siya makatuman sa gipangayo sa iyang amahan. Sa laing bahin usab, kung nakagraduate siya nga summa cum laude sa iyang batch, madawat niya ang sakyanan nga gisaad sa iyang amahan. Apan, dili ibuti pasabot nga gibayran niya ang sakyanan o nakatunan niya kini tungod sa iyang kaugalingong kusog o paningkamot. Ang tinuod, aduna na'y nagbayad ni ini o kanamaw ang iyang amahan. Igo lamang siya nga midawat ni ini tungod kay natuman man niya ang kondisyon. Kung wala nagsaad ang iyang amahan, bisan pa kung makapilas siya mo graduate sa nagkalain-laing universidad, wala gihapon siya madawat gikan sa iyang amahan. Ang mga kondisyon nga gipahaluna sa iyang amahan, wala nagpaubos sa bili sa gasa sa iyang amahan. Makasubo lang hunahunaon nga mao kini ang ginatuuhan sa daghang mga Kristiyano sa karon. Naghunahuna sila nga kung kita motuman sa mga sugo sa Dios, gipakawalay bili daw nato ang sakripisyo ni Kristo. Ang kaluwasan usa ka gasa sa Dios nga labaw pa kaysa mga material nga gasa dinis kalibutan. Ang saad sa kinabuhing walay katapusan sa gingarian sa Dios libre man, apan dili kini igahatag sa bisan kinsa lamang. Kinahanglan atong ipakita ngadto sa atong amahan sa langit nga sinsiro kita o takos kita sa pagdawat ni ini. Busa ang pagtulunan nga igo na si Kristo, dili gayud subay sa biblikanhon nga pagtulunan.
Ang pagtuo lamang ngadto kang Kristo dili igo aron madawat nato ang kaluwasan. Hinuon atong hinumduman nga pinaagi sa pagtuman sa mga kondisyon sa Dios. Atong ginapakita ang atong pagtuo ngadto kaniya pinaagi sa atong mga matarong nga buhat, ug ato usab ginapakita ang atong gugma ngadto kaniya pinaagi sa pagsunod sa iyang mga sugo. Hinaot nga kining pagtuon nakatabang kaninyo. Mamahimong i-share ninyo kini sa inyong mga kaila aron sila usab makakat-on sa sakto nga kahibalo. Kini si Ruel Campos og hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.